Sa lingan po dere ang nangusyoso karon na syempre shocking mangod na siya nga balita kay kana kumikan kay sining disan jud ka kay ila mangud ka ayo nato ni. Pero kini kapugutan nga bata kung imo kaning pasudlo sa balay kay nagasulod man ni dere sa among balay mo amin jud na siya ti may buntag nay may gabi may buntag kay mo tan-aw og TV. Kay ang iyang mangud sa unang wala pa sa nakapalit og TV taon mo suroy dere sa among balay. Unya mo makidula usab kay daan pagbata diri. Usa gani pangalan aning bata ang aksidente na sa iyahang igsuon? Si pangalan ani? Ato lang natawagon og alias Isay. Alias Isay, okay. Isanyos nagtuon diri sa may Mati Remedyo sa Plala Elementary School. Asa man ni siya gitawag og Mati Elementary School. Okay, asa man ni dapita sa aksidente diha sa tugaran sa ilang balay? Sulod yun mismo sa ilang panimalay ka obang Mike. Uy. Sulod sa ilang panimalay. Nadula-dula lang sila atong ting higayon na. Kaba naman sila. May nalang ganit ka obang Mike. Baka huli na dabi nga mga silingan. Kay imanggut sila, sila lang managsuon. Ang sitwasyon yun nila, sila lang managsuon. Kanunay ang mahabilin kay ang ilang papa, kay daghan man ni sila, nangkamot o kapanginabuhi. So na medikab, na masahiro, sampang ang inahanisab. Ang anaasa lang yung kanasuran, no? Nanarapaho. Isip domestic helper kay aron aduna ika-sustener sa ilang pamilya, aron makapadayon sa pagatuon ni iyahang anak, iyang mga anak. Muna, nagtulubagay sila. So, sa ito sa masayanan, murag mauli ay na ang inahan ini. Unsang daghana ni sila, Maristel, unsang daghana ni? Bila sila igsuon? Unom daw, kamagsuon, unom? Unom, kamagsuon. Pastilan, buwangan. Okay. Balik og tawag kaubang Maris Sabado sa imuhang flash report kalabot sa usa ka 10 anyos nga batang babae na aksidenteng nasumpak diha sa may barangay Mati. Hello, Mike. Okay, go ahead. Okay, balik na so andam nang mosaysay. Sige. Kining mosaysay karon nakakita nakasaksi gyud ni kay kauban ni sa biktima. Historia dong, historia dong. Basis sa imong nakita. Kabang Mike, speechless man, no? Siguro na-shock pa niya. Na-shock pa na, na-shock pa na. Na pero kaganing ha. Kaganing ha, manggong niya tabuha, kabang Mike. Oo. Siya good ang nagsaysay ka na. So sa pagkakaroon, basing maulaw pa niya. At alam pong respeto ho, no? Na-shock ra na. Na-shock na. Kaya na siya atong tungura, kabang Mike. Pastila na. Nakuratan ka yung ginikanan. Pati ito yung papa nga mo ay nagkatun sa hospital kasi syempre nabay ang anak dito. Yawang ton, ano ito mo sigla at ayaw at kabalo sa panahon. Pastila. So, hindi man naingon nga maayo. Pan-accidente yun siya kaubang Mike. Kumbaga, subo, jit kayo palandungon. Kaubang Maris, diya sa inyong balay, mga unsa pa'y gilayon ana sa balay sa ano? Kaubang Mike, kung ato ang dupahon, no? Siguro na sa mga 15 kadupa or mga 20 kadupa, maabot na silang balay. Kung ato pong i... Iphon, gikan sa among balay, ikaupat siya nga lote. So, gikan diha sa inyo, ikaupat nga lote, kusog ang buto nga naabot sa inyo? Kusog yun? Kaubang Mike, no, kusog yun. Uy, kaya ako mismo kadungog man ko. Nagdahong ganit ko gano'ng transformer sa kurente. Muna mo, wala may reaksyon. So, pag buto yun, kasi itong kalit bitaw mo burn out, wala yung buto nga linya sa kurente. Nagdahong magminga ingon ato lang. Kusog yun, no? Naplatan nga sakyanan. Tumoto nga, wala may nagpakabala nga on rami. So, di padugay gikan ato, nakadungog na nagsyagit. Moto nga pagpanyagit na, ako mismo nakadungog jud ko, gawas mi, moto pagawas na mo, nakita na mo, nga isapupo na sa magulang ang manghod nga nagkadugo. Pastilan. Aksidente yun? Aksidente yun siya pagong Michael. Ang problema lang man yun, ang anong nagtitig o homemade, no? Kanyang sumpak lagi, ang amahan. Na siya yung mga bata ba, mga minor nga mga anak ba? Di mo sa gidulandulaan niya to? Hindi no, naman pa makaingon ka abong Mike na wala siya kulong nga mabuto to kay hindi naman siya ingon nga walay buot nga bata. Mao gani. Si Anis estimated ang edad ato 15 years old. Mao gani nga nung iyaha matong gihilabtan. Ano nga mga bata sila? Mao lagi nga nung iyaha pa matong gihilabtan oy. Siguro kay basta sa tuang nga pagpangutan na sa ila. Nabati ko di tanan Kirby wala. Wala. Okay. So mura og okay. Ang kurma ba, mura lang siya luthang. Kanya, kung saan gidula? Gidulaan, gidula. Gidulaan to niya, or iya lang yung hilatkan? Kuan ba, kanang...
Kawang Mike, ang armas na gigamit or katong sumpak na gigamit karong Mike, sumpak. Secure na karon sa mga barangay official. Ah, okay, okay. Sad news mo na eh. Sad news ang report niya atong nadungog karon. Grabe yun. Kasi kami kitsa ka upang may kay kanimang kong klase nga mga bataan ni sila, sila ang klase sa mga bata nga akarib itong taas pa kayog pangandoy sa kaugalingon. Kay kanimang kong bata, kanimang aksidente nga napusilan. So, unsoon, put down ni siyang kuya, nag-jogging, makadnaon. Kay mag-dala kong boxing, mag-rubber shoes, mag-jogging din sa balay, nag-jogging. Kay natupod sila tingali nga masunod silang magulang kay Garbo kung nila pati ang amahan gani suportado kining anak nga aksidente nga nakapusil suportado nila pag maato ba tapra nakadala nakaabot ba itong palaro tapra alam mo o nakaabot ko sa kuan Davao Regional Athletic Association tapra so maayo kita modula ba nakita po nato sa kolosium nga ito na saugod to siya so Garbo sa ama so wati magdahong lagi nga muna ito tangatan so suod gina sila magitiri magsusuroy, labing sila nga managsuon ba? Tumikan wala ilang inahan, so labing sila klase nga managsuon. Sa apelido ano nila? Come again, Mike? Apelido nila? Oinal, Oinal. Oinal? Pamilyang Oinal. Oinal. Pastilan. Ay, hinaot punta, ah, hinaot punta. Tabangan na itong ampo nga, mahimong okay na to. At least mo na ma-picture out itong okay. Mga kaisunang naminaw karon ang area lagit na usap ko, sa kanaghan na pa, sa tao. Pasay ko, palihog sa messenger. Pasay ko, palihog sa messenger. Sa ulang gwede ang imo makuha. Okay. Sige. Okay, kay mo proceed na sa provincial hospital karon atong sutaan dito. Yeah, sige ka ba, Mike. Mo ka na update karon dili na pa sa may parang matiyan. Okay. Mo ka to ang ay matawag na ito kadili mayo report. Yato na dungog karong buntaga gikan kang kaubang Maristel Ngoho kundi in usa ka gisanyo sa batang babae aksidenteng na naigo pag kablit ni ining sumpak no kining inatawag nga sumpak mismo ang iyahang magulang ang nakakablit ni ini dula-dula ra do ni sila sumpak lagi onya naigo manhinoon sa ulo. Unom sila kabog magsuon do ka babae. Upat ka lalaki. O unom sila kabuok diha sa may barangay Mati. O sa Kanaha ba ni? Diha na ba ni sa Kanaha? Ah, dapit na sa Kanaha. Kapasado las 9 media gani ang buntag, di man na lang gani kay doon ay pidikab, maunay nakadala dito padulong sa MCDC. Ato sa taong karunjon, ito dito sa provincial hospital, ato i-check. Okay, so ato lang po hinaot na mamahimong okay lang tong bata. Aksidente nga, naigo, sumpak.